Feast of our Lord Jesus Christ, the Eternal High Priest. Sa dihang gitawag siya ni Jesus, giwakli ni Bartimeo ang iyang kupo. Jutay kini nga detalye, apan daghan kinig ikasulti kaysa atong nahibaluan. Isip makililimos, lagmit kadtong kupo mauray bugtong na panag-iya ni Bartimeo. Maukadto ang iyang sapaw batok sa katugnaw panahon sa gabii ug panalipod sa kainit panahon sa adlaw, sa hangin ug sa ulan. Mauusab kini ang iyang gigamit sa pagtigom sa mga salapi o sa pagdala sa iyang pagkaon matag adlaw kun daghan ang muhatag kaniya. Apan bisan paniana, sa pagtawag ni Jesus, iya kining giwakli. Ug sa dihang nahiuli ang iyang pananaw, milukso siya ug misunod kang Jesus. Ang kasulatan wala gayud mihisgot nga gibalikan niya ang iyang kupo. Maisugon ug matinud-anon kaayo si Bartimeo. Sukwahi sa batan-ong dato nga sa sayo pa gisaysay ni San Marcos, si Bartimeo wala magsapayan sa pagtalikod sa iyang bugtong bahandi aron lang mosunod kang Jesus. Tingali mao kini ang rason nganong si Papa Francisco sa makadaghan nagsulti kanato nga mukab-ot kita sa mga kabus nga gibaliwala, dili lang aron makatabang kita kanila, kundili aron makatudlo sila kanato unsay tinuod nga mahinungdanon ang pagsunod kang Jesus. Pamalandong. Unsa man ang akong giwakli o gibiyaan, aron lang ako mosunod kang Jesus. Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitudlo kaniya sa Dios, gipatindog ni Abraham ang usa ka halaran ug ibabaw niini gibutang niya ang sugnod. Gigapos niya ang iyang anak o gipahiluna sa halaran ibabaw sa sugnod. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyo na unta niya si Isaac. Apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo. Abraham, Abraham. Mitubag siya. Ania ako. Ayaw unsaa ang bata, miingon ang anghel. Nasayod na ako nga andam kagayod pagsugot sa Dios, kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Mitanaw si Abraham ug nakita niya ang usa ka laking karnero kansang sungay na sangit didto sa usa ka sampinit. Gikuha niya kini ug gihalad pinaagi sa pagsunog ili sa iyang anak. Ginganla ni Abraham kadtong dapita og ang Ginoo maoy naghatag. Hangtod karong mga adlawa, nag-ingon ang mga tawo. Didto sa bukid sa Ginoo, ang Ginoo naghatag. Gikan sa langit, ang anghel sa Ginoo mitawag pag-usab kang Abraham. Miingon siya, ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa ako ngalan, nga panalanginan ko ikaw pag-ayo, kay gihimo mo man kini, ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko usab kanimo, nga hatagan ko ikaw mga kaliwat nga sama kadaghan sa bituon sa langit, ug sa bala sa baybayon. Buntugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway. Ug muhangyo kanako ang tanang mga nasod nga panalanginan sila, ingon nga akong gipanalanginan ang imong mga kaliwat, kay imo manggituman ang gisugo ko kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ania ako Ginoo,
mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sakripisyo ug halad wala kamubuot, apan mga dalunggan nga inablihan alang sa pagsugot, imong gihatag kanako. Mga hinurot og sunog o mga halad bayad sa sala wala ka mangita. Ug miingon ako, ania mianhi ako. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sa basahon gisulat alang kanako ang pagtuman sa imong kabubuton. O Dios ko, mao ang akong kalipay, ug ang imong balaod ania sulod sa akong kasing-kasing. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Gipahibalo ko ang imong katarong diha sa bagang pundok sa katawhan, wala nako pugni ang akong mga ngabil. O Ginoo, sumala sa imong hibaluan. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Apan ang tanan nga nangita kanimo, magsadya unta ug maglipay diha kanimo. Ug sila nga nahigugma sa imong kaluwasan, moingon unta kanunay, himayaon ang Ginoo. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya si Jesus miadto sa usa ka dapit nga ginganlag Getsemani kuyog sa iyang mga tinun-an. Ug miingon siya kanila, panglingkod kamo dinhi samtang muadto ako didto ug magampo. Gidala niya si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedeo, ug mibati siyag dakong kaguol ug kahingawa. Unya miingon siya kanila, hilabihan ang akong kasubo nga halos ikamatay ko. Pabilin kamo dinhi ug pagtukaw uban kanako. Milakaw siya sa unahan, mihapa sa yuta ug nagampo nga nag-ingon, Amahan ko, kun mahimo kuhaa kanako kining kupa sa pag-antos. Apan dili ang akong pagbuot maoy matuman, kundili ang imo. Unya mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an ug nakaplagan niya sila nga nangatulog. Busa giingnan niya si Pedro, nganong wala man mo makatukaw uban kanako bisag usa lang ka oras? Pagtukaw kamo ug pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu, apan luya ang lawas. Ug nibiya si Jesus pag-usab ug nagampo, Amahan ko, kun imo gayong ipainom kanako kining kupa sa pag-antos, matuman ang imong pagbuot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.